Hi guys, good day ninyong tanan. Nala ko i-share ninyo kung saan ako pag-explore ang Sony Vegas na software para mag-edit kunuhay niya maka-share ninyo kung hindi na ako ikuan ako siya ginsan ako sa pagbuhat, but ang output akong i-share sa inyo ang porma sa ikuan sa output. Pasensya na guys kay first time ni mag-vlog, so nangapa pa ta. So tanaw lang niyo guys ang video ako i-share. Men, nalokit na to ang target karon. Oh, dito kumpiyansa kay armado ni. Isog kayo na siya. Og sulayan tog dakop. Ang luwa og naw. Na masikma og sipon. No, makamping da. Pawel! Uy, birahe ba unsang bro kung tanaw kayat dia. Bravo team. Liputan ninyo kay delikado yung tawanan mo na tanima. Patay na rin dawa ni. Ang transisyon na may sir. Di ko salig padol ng tawana kay mangluwa na may naw. Nagko ba ko yawa? Sige bay. Wata media kay magdungan tag duol ro magunong ta. Mga baho ta ni. Bay, granadahe bay. Awa, granada. Tanawa bay. Sagdi na patay na. Bala na. Buskan ng mutuha to. Tara. Tara. So inyong nakita guys no ang atong gi-edit, nakita ninyo ang output nga akong gibuhat. Dili man ta professional nga kuan, dili man ta professional nga sa tawag ni dita professional nga editor. So atong gibuhat nga maka-produce ta og output pinagi sa Sony Vegas nga software. So nagasalamat sa inyong pagtanaw guys ug pag-share o pag kuan sa inyong tawag ni sa inyong time sa pagtanaw sa output nako sa Sony Vegas. Thank you guys. Like, comment, and subscribe. Thank you.